Okay. Nagkuha kong tripod. Nag-tripod na ko kaya akong i-zoom makita tong tuwa dito sa layo. Dili kayo makurog akong kamot. Sige, mag-zooming na ta. Yung mga tao. Diyan na sila diha. Na sila itanom siguro. Magtanom na sila, no? Zoom. Uy, naikabaw. Kabaw, no? Zoom. Kabaw lagi. Hindi tahu. Kanay na sila di ay. Zoom. No.
Unsa man na sila. Okay, ato ko spikas. Na ako'y makita diri nga murag dito ang ilang murag balay-balay nga gisilungan ako sa nawa. Nawa ba ko ako ning i-zoom paingon akong gi suspitsahan nga balay-balay nila. Napa yung mga tao diha o dara o kana. What do you think? Unsa man na diha? Ilan ang pasilunganan? Di ba? Ay, sako. Balik na kog zoom. Silunganan na nila dagoy diha dagoy sila mangaon. Unsa ka ron nila murag nagsabot siguro sila ning ilang pag-ana ron diri. Daghan sila din mo ni ilang pasilunganan ug mag-ulan diha pud dagoy sila mangaon. Okay. Ang uban nila kauban katong atong gi syatan ganina tanawa balik ta dito. Saan naman to? Ah, dara. Mukurog yun gyapon bisag mag tripod ko kay inig maneuver inig pagtuyok sa lock mulihok man. Pero inig buhian na mukakwa na hindi na mukurog. Sus na timing nga ilubog ang suba ron. Hindi anak dapit siguro na dagoy ga hindi anak ra mo pud ang lubog tanawa oh. Hindi anak ra ang lubog. Sa diha tin-aw man na diha. Pero katong dito sa kuan isa akong alsahaw na lang ni dito isa pas kita sa akong naong. Nagdala ko ani kay gipaningot magud ko. Na i-cross kita man eh. Muna mga simbolo sa atong pagtuong Kristiyano. Kay gumika niya ang krus. Diha man siya gi patay ang atong Ginoo. Kadtong iyang pagpakita sa iyang dakong gugma kanato, no? Kamatayo niya sa krus. Mo nang atong simbolo krus. Okay. Diya dapit o di ramang kay lubog. Diya na ilang maklaro kay matabunan no ang suba. Pero diya na klaro na. Tinaw ra diha oh. Diha may magtingog yun na diha kay maklaro nimo ang tingog sa pagdaloy ba sa tubig.
Dia dapit. Sumpay ra na dia ana tabunan lang dito. Ana ito na dahil. Na? Kani basta video silbi og picture selfie. Ang kini silbi ni. Okay. Muna akong tripod gigamit ganina pag zoom. Balik na ko ron dito.